Sa sige magkaglakaw-lakaw eh. Unsa? Ay, pagkuriti. Oh no. Lami kay ito mo diha ay. Unsa? Lagot ko nimo. Ikaw ba, unsa man jud nakasukan nimo nako ba? Oh, lagot ko nimo. Kay ngano? Kada adlaw sige lang ka pasod ako bog itlog. Bahog itlog. Pagsud adlaw bahog itlog bisad. Sige lang bahog itlog. Nga unsa nimo pasuwa di ay? Ambot lang nimo. Perti lang musus di na ako nimo ay baho kay ka. Baho. May lang sa usa ka buwan manay ko kag kausa. Kapuya kisam ko naganahan ana. Kabaho nimo, baho kay May ka. na nasa usa ka buwan ay kausa. Unsa man taong ko eh. Para kanara dili na kanako unsa. Ay paginanoy na ate mga anak niya. Kanara imong kuan na unsa. Pwede man kanang usa ka buwan. Kausa ko maligo. Ako na lang po nagkausa aron makaduha ko maligo sa usa ka buwan. Ah, mao gyapon, baho gyapon. Basta mangita og lain, di na ko nimo. Diha na ka biyaan na tika. Sus. Paita sa waha. Baho ba jud kay kog itlog? Lain yung baho. Paita. Unsa man si Bay Buyaks? Kapalpak mo itong hanag, hilak maning ano man eh. Tay, problema sa amigo. Tagsok sa kong palas basbi kay basig. Abot ni siya. Itang to ay. Oh, Bay, bay! Ita bay. Asa man ka? Grabe dako kay kong problema bay. Ha? Biya ako sa asawa bay kay. Kuan lagi ko na bay. Sa usa ka buwan kausa ra ko na maligo. Baho na kog itlog sus. Ano unsa mao sa ni pirmi pasuan nimo basta gani asawa bay nga kada buntag lang pabahugon mo itlog, kada buntag bahog itlog, kada buntag bahog itlog. Musuko gyud asawa na kay wa kiligo-ligo. Natural gyud na musuko ang asawa Takbo na. kog tubig ko bay, bugnaw kayo. Pero bay, abi mo bay, katarungan na si asawa bay eh. Oh, sakto ba ka bay? Katarungan na si mga asawa bay, sultian ta ka bay. Kita ko sa mga asawa bay. Paligid lang. Sundin na sila ko bay. Sa ato pa akong asawa. Nangitag lain di ay. Ilisan kag lain bay. Katong amigo na to nga si Tutong Tugsok ba? As tugsok. Oh, pero kana si Tutong Tugsok bay. Labaw na gamay no bay. Unsa may naan niya bay nga wa nako? Ha? Baho kang itlog. Baho ko kog itlog. Baho sa sig ilok. Umot mo kog ilok bay. Oh, baho sa sig ilok. Unya iyang naong maglagay. Oh, labaw sa nimog duha ka na. Namusan. Palidi, palidi, imong, palidi siya. Ya asam to. Gabantay gani tutong tugsok bay. Ah, sundi lang imong asawa. Ikaw niya sundi. Ah, Pagkita na sila lakaw na. Ah, ako to. O sige, saan ba ang problema mo? Kaluoy taong boy palpak. Pastilan ni kung lalab. Ari lang kung magpaabot yun sa amo ang abutanan kay may kay karon ang iyang banaw amo diha. Lami sa kita kong lalab eh. Sa duyan duyan ko niya ini kumana kog duyan siya na siya akong duyan nana. Bahog itlog. Oh, kaunsan mataon ka na usab naman ang taon akong pangani mo eh. Oh, di, love di ay. Oh, mauna diha niya karon bakit niya kumusta naman ang mukhang bana dito gi? Awan ah. Ako ang nagdispatsa. Oh, no. Ako nag-ingnan nga di na ko niya ko siyang biyaan kay baho lagi kay lagi itlog akong giingnan. Timing kayo. Ani ko nimo. Oh, sakto kayo kay ug ari ka nako naa gyud ang tanan. Naa gyud ang tanan. Very good. Kompleto Ricardo's kay ka. Oh, natural ako na gud ni. Nya, sigurado ka kang wa ka masundi diri. Uy ni, siguro akong make sure jud nga di siya kakita nako nga ning padung ko nimo. Di mo tanas ako ba? Ngano man din na imong bana nga. Kada buntag bahog itlog, kada buntag bahog itlog man ka pirmi. Ang kay maylag maligog ka usa sa kabuan. Oh, kinsa mo ko ni maka o ano na kay asawa ganahan ana. Hasta buang ako nga halos kada buwan wa koy ligo. Ah, lahi na sana imuhang kuan gud mao na kong ganahan kato mao may pawa to siya maligo lagi. Sakto sakto may di ba ka pili nimo. Unya, Ako pa. basta ha wag ka masundi sa bana ha. Wala lagi. Aw, sige, very good. Kan ni karon magkabing-labing taron. Magduyan-duyan ta diri. Nya ini kuman ako duyan diri. Ikaw siya akong duyanan. Ka ba? Alam ko. Eh, sama ko na. Lami. Patay. Oh no. Patay pa ito niya sa waha yun. Si tutong tugsok di kuyog. Sus paita. Gibaylo po ko na niya. Gwapo man ta ko. Sus paita. Paita niya kong asawa eh. Unsa kay naan tugsok nung wa nako. Kani mga taw. Ari oh no. Kitilaw jud sila nako ron. Okay ra kay lab. Basta klaro gyud kay lab nga wa gyud ka masundi sa imong mahal nimo ha. Mahal man kay nimo. Oh, mahal na ako. Mao ra to'y mahal. Ato. Mao ra to'y mahal nimo nga imong giilisan diri nako. Oh, kay na pwede ka. Jesus love niya. Jesus. Lab, sam na. Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa ni? Mauli. Uli na ta. Dili mo uli. Naatay mga anak pero mukuyog ana, sus na unsa man taong kalam eh. Oy, wala na kay gugmaan niya kay di na kuno siya nimo kay Tiyan ko nimo. kada buntag Nganong di bahog ba ka itlog. Ang baho kay kang itlog, wa kay ligo-ligo, nausa pa. Nahimayak na ko ari. Kung gibawagan Kanin ako. kung gibawagan sa kung itlog, sige lang kay kada oras maligaw na ko. Adi na lagi jud ko nimo, ari lagi ko ari kin love na kay ko ni. Sus. Unsaon nang Kabiyaan. naatay mga bata nya, ang importante ang agianan sa bata. Sus ka pa. Wala ko mahimo ana, basta di na jud ko nimo. Bahala na ka. Never. Nganong di naman jukan ako? Tingali ko nimo, wala ko may gugma nimo usa pa baho kay ka palpa kay ka nga pagabana. Palpak di ay ka. Ako? Palpak? O palpak. Ako palpak. Ini di mala.